Sumoto nga nikalit yud kog pamugnaw ba. Naabot man hinuog kalit si mama ug papa. Pagkakita yun ako nila, kay paspas kay kong nakalakaw, paingon kang bags, nga naa sa sala. Wala no kabalo kung unsa kong gipang-ingon niya og nagsinyas-sinyas pa ko ato. May gani na lang kay nakasabot rapod siya og nisulod rapod siya sa kwarto. Basta kay ako arang nahinumduman nga ako ang giingon siya kay ayaw gyud gawas sa kwarto. Bahalag magkinaunsa. Gituyok pa na ako ang mata sa sala, sa kusina ug sa kan-anan kung nabay ebidensya nga nabilin. Maupod ni ang naka-advantage sa gamay ratag balay. Wala mo ko'y nakita, so safe ra siguro. Nigawas na dayon ko og gitagbo silang mama sa gate. Nanulod ra po dayon mi sa balay. Ningon pa ko anak nila kung anong wala sila nagtawag og nagpahibalo nga moanhi di ay sila. Itubag po na si Papa nga nagsige na mig anhi dere nga dili manawag. Ngano man, na nakay ka-live-in dere. Nitubag po ko nga wala ganitay uyab pa. Ka-live-in na hinuon. Nag-istorya na bitaw taani nga kung moanhi mo kay magpahibalo mo. Unsaon na lang kung wala ko dere. Nitubag po si Papa nga ahaman pod ka mo adto nga wala man kay uyab. Ahakyod kani akong papa kay magsige na siya balik-balik anang wala ko'y uyab. Gusto na magod ani niya nga magminyo nako kay lagi para naa na daw ko'y mahatag niya nga apo. Kaysa mong magsuon, ako na lang ang wala kahatag nilag apo. Nangutana pa na si mama nga nakay lalaki nga kuyog diri karon. Nikatawar ko ana pero nakulbaan na kaayo ko. Gikusog yun na ako ang tingog para makadungog si Bugs dito sa kwarto ba. Ningon ko ana nga bisan paglantawon pa ninyo dito sa kwarto kung naabay laki dito. Pero nagampo pod ko sa kung una-huna naunta dili nila lantawon or kung lantawon man nila kay unta nakatago na si Bugs. May gani na lang pod kay wala ra nila lantawa. Nibalik na lang pod ko sindahan ana kay naamay ni palit. Pero wala pa nawala ang ako ang gakulba. Perte pang buto-buto sa kondughan. Wala na may problema nila na maguyab-uyab ko. Gusto na gani nila nga magminyo ko ba. Unya, lapas na pod biya kay ko sa sakto nga edad. Pero ulaw lang kung makabalo sila sa kabuang nakoron. Nga na ako'y baby boy karon dere. Ipanabi gyudayon nila na sa kong mga magulang ba. Dili na gyudayon ko magpakita nila. Dili gyud na ko kaya ang kaulaw ba. Pero nabalaka pud ko ato kay ting paniudto na rabahapit. Unsaon kaha pagkaon ni Bugs karon. Mapasmo gyud siya. Lami arba may sudan ron kay naay dala na tinibuok na binisayang manok silang mama. Well nga ano mi ana, gigop-higop sa lami kay nasabaw. Nakaw na ako na aryod pod ko ni Bugs kung naunsa nakaha siya didto ba. Dili gyud ako siya madalan aning sabaw didto sa kwarto kay sakpan gyud yudayon. Pag humana mo kaon ana kay manghugas na unta kog plato pero naamanay mo palit. May gani si mama ang niduol. Niya si papa kay nigawas pa na. Maglingkod-lingkod siguro to sa gawas. Dali-dali din kog abari ana sa ref og slice bread og Nutella ra gyud ang ako ang nakuha og gadali-dali kog sulod sa kwarto. Pagsulod na ako kay wala man na si Bugs. Gitanaw na ako sa CR sa akong kwarto kay wala pod siya. Gahangad-hangad pa ko ana. Mura yun kog nangitag iring ba. Nagsigi kog honghong kung aha ka Bugs. Sige yun ako nagtawag-tawag ang ihangalan. Pero hinay ra kaayo. Ug didto na ko siya nakita sa ilalom sa katre. Ambot lang kung giunsa niya pagkaigo dito.
Naluoy ko ana niya kay perting singuta. O gigutom na ni siya ba kay ni kaon dayon sa pan. Pero bisag naluoy ko niya, nagkatawa man hinuon ko niya, kay gipaningot yun na siya ayo. Nangayo pa na siya tubig pero wala man ko nakadala. Giingnan ran ako siya, dira na lang sa CR inumoy. Mubalik ra ko. Nigawas ra pud ko dayon kay basin makabantay silang mama nga dugay ko nigawas sa kwarto. Dayon taod-taod ana kay nakalugar ra pud kog dalag tubig niya sa kwarto. Pero niingon na si Bugs na ayaw na, nakainom na ko sa CR. Nagkatawa yun ko anaw ako siyang giingnan nga binuang raman unta to ang ako ang giingon. Mugawas sa pud unta kog balik pero nangayo na siyang number nako kay naa daw siya i-text. Gihatag na lang pud nako dayon. Si Papa ana kay gihigda-higda lang sa may sofa while naminaw og kanta nga kinaraan. Then kami ni Mama kay naarag tindahan. Gaistorya-istorya lang min dito kung walay mo palit. Dayon, naanay nag-text na ko, I miss you. Kabalo kong si Bugs yun iba pero gireplyan ako siya, Huyo. Reply pod siya nga, Huyo bitawg mugawas ko dira kay magpailaila ko. Reply pod ko na, sulay lang. Perti ganin mong tago-tago sa ilalom sa katre. Reply pod siya nga, niingon man ka nga ipatanaw imuhang kwarto. Dayon gikataw-an ra nako na siya. Pero thankful ra pod ko niya kay nakasabot ra siya sa kuha ba. Girespeto ra pod niya ang ako ang gusto. Nangutana din na siya kung kanusa man manguli silang mama. Reply pod ko ana niya nga silang mama. Gikapital letter yun na ko na tanan. Kung makasilang mama siya ba. Reply pod siya nga imuhang mama o papa. Gikapital letter po na niya. Kakataonon kay ko ato pero gipugong-pugungan na lang yun na ako kay naararaba si mama dere. Gingnan po na ako na siya nga ugma pa sila muli. Nara ni sila'y paliton dere sa syudad. Pero kuyugan ako sila ugma. Dayon mag-lunch pod mi dito. May pagmuuli kao niyang kadlawon. Na-reply po na siya nga dili daw siya muuli. Nagka-textmate gid mi ni Bugs ato unya naarami sa usa ka balay. Nangita pa mig pamagi ato kung saon para makapanihapon siya. Loy pod kung panray kan niya taman pagkaugma. Ang ending ato kay nagsumangil na lang ko nga mopalit na lang ko gluto na daan nga sudan para panihapon amo. Imbis magluto ra unta mi ana sa balay. Unya kato pong medyo dako na bag nga akong gidala para didto na ko masulod ang ako ang i-take out para sa panihapon ni Bugs. Well, nag-ilis ko ato kay gadali-dali po nagkaligo si Bugs. Kay gipaningot kayo siya. Sa motong nakapanihapon na rapod siya tarong ato. Then siguro mga 8 ka pinapod to, nakasulod na kog balik sa kong kwarto, kay nangatulog naman pod silang mama o papa. Dito rapod sila matulog silang kwarto, kay duha man ang kwarto sa akong balay. Para ilahag yun to kung mulaag sila dito. Unya si Bugs, kay dako na kaya na siya ismay. Nabusog naman. Pero, nigakos naman dayo na siya galit. Pero giingnan ako siya nga magpuyo kay naara silang mama dere ug mag-shower pa ko. Nitubag pa na si Bugs nga mukuyog daw siya. Pero ako siyang giingnan nga nahuman naman kakaginiha. Then nitubag siya nga tabangan na lanti ka. Nitubag pud ko, unsa man ko, pungkol? Pinahonghong argyud na ang among istorya ni Bugs kay lisod nagmadunggan mi nilang mama. Pero wala yun na nagpuyo si Bugs kay gikalit man hinuon ko niya gakos. Unya,
kana pa yung gakos nga na siya sa kong likod ba. Pinabakhag kaayo. Unya, nagsugod na dahil siya gahalok sa ko ang liog. Paingon sa kong tangkugo. Iyaha pa kong gipalingi ana. O iyaha kong gikisan. Unya kay dili man pud ta magpalupig sa bataan eh. So nibalos pud kog paak. Paspas pud kay na siya nga nakahupo sa kuha. Naman ko'y bangko didto kay naman ko'y lamisa na gamay didto kay negosyante biyata. Magkwenta-kwenta ko sa hay didto. Didto ko niya gipalingkod. Dayon, naman na siya'y gikuha. Kunya ko, ang galingkod lang. Iyahaman day nang gikuha ang notala. Nakapangutana gid ko niya nga saon man nimo. Nito bagpod siya nga sige lang, mag-shower bitaw ka karon. Iyahaman hinuon ng gibutangan og notala ang ako ang lips. Ako ang dughan. Dayon, iyahan ng gikapon. Iyahan ng gitila. Karon pa ko katry ani. Daniyahapon ang gibutangan ang pikas. Basta kay sa lain-laing parte sa akong lawas kay iyahang gibutangan. Iyahang gibutangag notala. Medyo pilit-pilit sa akong panit pero lami. Gilok. Exciting. Nakulbaan pa ko ana kay narabya sa pikas kwarto silang mama. Unya, first time ko nga nakatry oging ato. Dayon silent mode ra ang amo ang pagpalami ato. Wala yun na nakahunat si Bugs pero nalamian gihapon kaayo ko. Pagkaugma ato kay sayo minigikan nilang mama kay nanimba pa mi. Dayon namalit na silahang kinahanglan dayon nag-lunch mi. Paghuman ana kay niuli na sila og niuli na pud ko. Pagsulod pa lang nako og kwarto ato, kay nang layog dayon na si Bugs. Ang mga pagbati namo nga wala namo na pagawas kagabi kay nang gawas dyan. Basta kay niundang lang mi ato kay gikaon namo akong dala nga pizza. Pagkahuman ana, kay ako na po'y gikaon niya. Power gyud kay ni si Bugs pa. Mopahuway lang gamay dayon taod-taod kay mogahi na pod. Birada na sa. Mo nang lapas yod sa langit ang kalami ba. Sa motong another weekend na sad ang nahuman. Another palami nga weekend na sad nga nahuman. Nagsugo na po nagsigi nag good morning si Bugs. Napana siya pa-update. Nagsige lang ini siya message sa ako. Pero ako, usahay mo reply, pero usahay po dili. Lisod nagmaanad unya ako ani ba. Hindi ni pwede. Kinahanglan pod nga i-protect na ako ang self ug ang ako ang heart ba. Abi ganin ako ato nga manhin na pod na siya sa balay pagka weekend pero niingon siya nga mauli daw siya sila ha. Okay ra pod sa ako. Pero pagkahuman ato kay siguro nasumhan na siya na ako or nakakita na siya glain. Kay pagka next weekend ato kay wala man gihapon na siya gapakita ug wala na pud kay na siya ga-message sa kuha. Wala na pud na siya tambay-tambay sa kuha tindahan. Milabay na sa dampila ka adlaw unya Friday na pagkaugma unya wala gihapon siya iparamdam. Daan ko pa yun lagi nga palami raan tanan. May gani wala ko na fall niya. Pero sa tinuod lang kay gimingaw ko niya or gimingaw lang ko nga naa ko'y kuyog nga kuyog siya or nagpangita ko kay sa pila ka tuig na perting ugaha kay kalit lang nga nabisbisan. Pero ambot lang jud kung unsay gusto nako. Wala o kasabot sa kong feelings sa ato.
Gusto na gani kay nako nga i-message siya, pero gipugngan yun nako ang akong kaugalingon kay makahuna-huna ko sa moang age gap. Dili yun pwede. Pero basin pod kay katong last weekend nga gipalamian ko niya, kay niasa ko nga naapay sunod. Hays, dili ko ganahan uging ani. Okay raman unta ako ang life. Nganong manggod pod nga nagpahilot ko niya ba? Pero bahala na siya. Kung dili na siya, dili na pod. I-focus na lang po na kog balik ang akong oras sa ko ang negosyong gamay. Gikatulog na lang to na ako. Pero pagkaugmaan na,